So, hello mga kabisdak, no? And karon akong ipasabot ang kainan sa spot o sa future trading. Ug nanong sa future pwede man ta mo ginansya sa pa-down ang market, ano no, ang mga unsang leverage. Ipasabot ako na sa binisaya ra pud ng paagi no, madali na to masabtan kay di nato na siya kinahanglan nga i-complicate pa nato kuan gid nga i-deep gyud nato pagsabot, at least makuha na to ang bali point o paon sa tamo mo profit, paon sa mo gain, no? So kani mao ni ang adagway sa Binance. Yan ni siya ni sulod ninyo, then ug wala mo may Binance, then gusto mo maghimo, so magbutang og link, no? Di na referral na ko diha, pwede mo maghimo diha, maka-save kag 10% sa mga fees sa trading, no? Kaya ug di pa ka magbutag referral, wala po kay discount, no? At least kung gamiton mo ako ang link na kay 10% nga discount, na po 10% nga discount, so maka-benefits na doon. So balik ta, so primero nigdag ko ano niya dire sa spot. Check kalain na sa spot ug sa future. Then basig naglibog mo unsaon pud pagbutang og kwarta ani, magkuan lang kog link, no? I mean video lang tawalan niya akong mga past videos nato dito sa pag fund aning Binance, no? So karon focus lang ta sa difference aning duha, spot o future, no? Spot o future. So sa spot ta kini display ra ni siya, pero diri lang ta diretso sa advanced kay maka-access ta sa mga trading tools ug sa padiha. Pero kaning spot, kaning basic, classic ug advanced, same ra na siya, no? Same ra na siya kanang spot ra na siya tanan. So dili na ta sa advanced. And mo din ang new website. And sa old website, sa mga old videos nako, yan yung dagway. So karon basin sooner or kanusa mawala na pud ning old website, no? Kaya gana-update mo gud ang Binance. So dire dapat naroon na ninyo sa new website. So karon explain ko anong spot ang tawag ani niya. Bali pasabot aning spot, traditional siya. Traditional trading rin siya, og nag-trade mo sa una sa PSA, no? Philippine Stock Exchange. Like karon CBN butang like Gaisano, Macdo, Jollibee, sa diha. Ingani siya, same rin siya sa dire spot mo ni spot traditional trading nga. Buy low sila pasabot mo ginansya lang ka if pasaka ang market, no? Like diri ka nakapalit diri nga area, tapos insaka siya, baligyan mo diri. So from diri nga price, tamang diri nga price, pila to ka percent imong gain nga makuha, no? Kani man gud siya compared na to sa PSE, Philippine Stock Exchange man gud, ang average niya nga gain is naalang sa 12 to 15% annually, no? Mga na siya. And sa Bitcoin, diri sa cryptocurrency nga trading, kana siya tako kaayog diferensya sa spot, I mean sa ato ang Pilipino sa PSE, no? Kaya kanina ka na, dako kay average pwede na ito makuha na. Like, direct pwede na ito masukod. Example lang, so, dire lang good, karang gamay nga game sa 1 hour nga time frame. So, kani pa lang, 3% na, no? Pag dire ka nakapalit, dire ka baligya. So, nakay, batang talo, 1,000, tumigin og 3%, so, na mga 300, something, more or less, no? So, anar na siya. Dali na kayo. Then, kung daw puhunan, let's say, 100,000, so, 3%, pila may 3% sa 100,000. So, 30,000, I guess. So, ana. So, dali lang na siya, no? Within, pila mo ka oras? Pila mo ka bars? Tawag lang. 20, tangan. So, 15 hours. Within 15 hours lang, naka 3% ka. No? So, 30%, 100,000, 30% is 30. So, 3,000 na siya, no? So, pag 3%, 3,000 if nakay 100,000, no? Muna siya sa spot. Ginansya lang ka o pasaka ang market, no? Like, kani, betan, diri ka nagpalit. So, saka siya, pak, baligya ka.
So maghulat na pug ka kano sa siya mo naog. Tas balik na pug ka kano sa siya saka baligya ka. Tas naog na pud atang na pug ka sa naog. Tapos baligya na pud ka. So unsa ko na to pagkabalo nga musaka na siya, munaog na siya. Kana na po na siya sa atong trading course no og ang sa ano to pag muna itawag og analysis, technical analysis. Gamito na to ang mga indicators dire na butang gihapon sa mga indicators nga gamiton para mabal-an na to. Di man siya ingon nga matagna jud na to 100% ang dagan sa market but closer to perfect nga ma-predict na to siyang muubos na ni musaka na ni. Kana siya na siya sa kuan trading course nga which is ang BBC no nga team or I mean community na mo no nga gitapok na ko mga estudyante tanan kay para ma-enhance ang skills sa bawat sa mga isa sa to kay lahi untag pamaagi sa pag-trade. So gitapok ko sila dito and sa trading course nako na dito ang mga pamaagi unsa to pagkabalo nga moubos na ni musaka na ni. So dito no, so karon ang ako lang i-discuss is kaning kalainan sa duha sa spot o sa future no. So kung interesado mong enroll sa kuha, so PM lang mo or message me sa Facebook nako Puntok Skalgas ana and makita ninyo and welcome kayo mo sa mga group no. So balik ta now, what if gimalas ka nga palitan diri nga area kani let's say kani paglanton mo uy naog na ni siya. So palit ka kinagtuok nga after niya naog musaka na niya ang nahitabo boom naog si kayo no bagsak si kayo diri. So nahitabo diri ka nagpalit. So pag i-sell nimo siya nakapalit man ka diri gibaligyan mo siya barato so that's the time nga losing ka depende pila ka percent no og gibaligyan ta na siya let's say diri ka nagpalit diri po ka na magligya so 8% no. So imong kapital nakuha og 8%. But sa spot ang good thing niya hangtod sa dili nimo ni siya buy-an nga gipalit nimo naay chances nga kaning nga area nga palitan kanino 9583 kanang mulyok-lyok bitaw na skillet sa right to fit diri nga area o kana mo na price tag palitan na 600 ka kapalit then bagsak siya taman diri no sa 87 hangtod ron ang pinaka-current price niya is 8760 pa man no bagsak ko siya so diri ka nga area nakapalit. So as long as di mo siya ibaligag barato, di pa ka lose, no? Mag-assume lang ka, gagahold lang ka, no? Mamura bitaw ibutang ka lang na preso or nakulong ka sa imuhang gi-invest. So pwede ra ka magpaabot antod sa musaka siya balik nga moabot siya diri musaka siya balik diri. So diri maka nagpalit. So kaning butang talang area no diri ka nagpalit. So kanang kuan diri mo siya ibaligya, insaka siya taman diri. So at least engage pa ka, no? Kaya wa man mo siya buy bali nag-hold mo na gitawag og hold. No, gi-hold nimo imong position or I mean imong gipalit wa nimo gibaligya. Nagulat na gagawin sa mo taas na siya, no? Pero sa mga strategy or sa diha, mas advice na ko nga naagid mo yung stop loss just in case. Diri ka nagpalit, ug ma-break na niya, diri ka nag-stop loss. Ako sa itong magnet ha. Dili ka nag-stop loss. So, at least, pila-pili mo diri nga percent. So, pili kag 2% lang. And then, after that, diri ni mo bawion. Diri na ka magbuwi. Diri pa mo nang dagan-dagan market. So, pwede pa ka magdula. Diri nga, diri ka palit. Diri ka baligya. So, gain kag 4%. So, atong loss ni mo diri, nabawi na ni mo diri. But, pag wa kay stop loss, mahitabo, mapriso ka sa taas, no? So, ang imong buhaton na either maghulat ka, na musaka taman balik sa imong price or i-cut loss nimo. So dako pug kag loss og imong ikutlo no. Kana dira. So 8% nga, 8% imong pildi. Pero wala kay lingaw ga invest lang ka kay gusto gyud ko sa aling taas man tuig, basta hindi musaka siya balik no and I believe musaka siya. So ana lang spot, no? Gain lang ka o pasaka ang market. So, medyo paspas kayo kung pag-istorya pero siguro pagbalik ko ninyo na mag-gets na ninyo, no? So, karon adto ta sa future, no? Future. Kani future medyo makaingon ka nga, ay pwede din na, nga na. So, dara, future, click mo future. Binance Futures. So, dire,
balik sana ako sa normal ha. Murag naka page mode ata ko. One way. Mo ni siya default no. Okay, buy long, sell high. Siya. So dire side sa sa future pwede gyapon nimo buhaton tong ginabuhat nimo sama sa spot, no? Nagpalit buy low ka, sell high ka, buy low, sell high, buy low, sell high. But ang kanindot sa futures pod is pwede ka mo bet against the market, no? Manay gayon lang leverage, no? Leverage trading nga pwede nimo i-sell short, pwede ka mo bet nga mo ka nga syempre daghan mag-expect nga nag-invest sila ani nga Bitcoin kay ga-expect sila nga mo taas ang presyo. But ang dagan mangod sa Bitcoin di na siya yung preventative pataas. So makita pa lang nimo daan anay taas, naog. So ang buhaton nimo dire pagpaminaw mo nga amo naog ni. So pwede ka mo bet ana. No? Sa pagdali nga pagsabot, pwede ka mo bet against the market nga uy, short na ko ni. I-sell short na ko ni nga kaning Bitcoin i-short na ko ni. Pasabot, mo bet ka nga amo na og ni siya taman diri. Instead, no? Tara trading di ba? Para maka-drawing ta. So man atong drawing ganina. So imong pangagpas nga amo na og ni siya taman diri. Kay sa spot man god, mo ginansya lang ta pag musaka no. Palit ka diri, baligya, palit ka diri, baligya. Then nakabaligya ka diri, so imong buhaton. Kay na let's say naka sa spot, magulat na pug kag diri nga area, kay mo palit ka. Karon kabalo man ka nga paubos man dayon na siya, pwede naman na i-sell short, no? Sama karon no, ingubos. Pwede naman na i-sell short nga ang ubos na, mo na gitawag og sell short. Kay katulang sa spot, ang kabutang dito buy lang to diri, buy BTC o sell BTC no. So diri sa future, pwede naman siya i-sell short nga ubos na taman diri. Then pag mo putang ka na gitawag dig positions, no? Diri kani siya broadcast ko nag-explanation diri nga area ug kaning uban nga functions ani dire. So i-separate lang naton na siya. Karon ako lang ipasabot ug unsay kalainan sa futures ug sa spot no. So kana basta sa futures ka pwede ka mo bet against the market no. Nga pwede ka mo instead nga maghulat ka dire pwede mo na sugalan. Pag naabot na dire, pak close position ka then buy low na po ka, tapos pagsaka na po, sell short na po, pagsaka niya, close na po din mo, tapos sell short na po ka, no? So, mag-ana-ana naman ang market good. O, diba kani, let's say, ana-ana ang market. O, so, karon panaog na. Pag panaog ani dire, dire ka nag-assume nga, dire ni siya munaog, then musaka na po siya balik dire. So, pwede kayo ni mo na buhaton nga, dire nga area karon nagpanaog na kanina, dara, imuhang prediction analysis nga munaog sa taman diri. So ang pagpanaog ani pwede nimo sugalan. Mo ni nga position, position ka. Pak ang panaog ana pwede nimo na i-sell short, i-short nimo na sa taman diri. Pag abot diri, naman na siya position nakabutang diri. Pwede nimo na i-close. Then pag abot na po diri, pwede na po ka mo buy long na po pasaka. So miginan siya nakapaubos, miginan siya pa kapataas. Mo na nakanindot sa futures. Compared sa spot nga ginansya lang ka og mo palit kag ubos baligyan mo taas. And then another one is kaning leverage no. Kani cross times 100 may nakabutang sa kuha. Pasabot og naa kay $10 i-times mo 100 so pwede ka mo dula og pila ba? 10 times 100. So 1,000. Okay. $1,000 ba? Okay, 1,000. So imong $10 pwede mo dula balik $1,000. No? Ano na siya, mo pasabot sa leverage niya. 1:100. Ang pinaka-max is 1:125. Confirm. Adjust mo na. So, nara na diha. No? And kana siya, napo na siya risk nga dapat nimong i-tun-an dili lang kay mo dive ka tas mo nindot dive kay mo times kanina. Napo na siya mga consequences no nga dapat imo kung mahibalaan at isir ka mo dive ng area. So, marag ito lang siguro sa spot o sa kalainan sa spot o sa futures para na-idea bitaw nga asa ta bagay mo trade kay kani man gud siya napo na siya gihatag diri makita mo liquidation price pwede man ka ma-liquidate no liquidated taw pag maabot niya ang presyo nga makuha nimo ma-liquidate ka di pareha sa spot bitaw nga bita nagpalit ka diri katong example nako palit ka diri
suminaw siya. So wala pa kay pildi as long as wala nimo gibaligya imuhang napalit diri nga presyo, no? Sa spot, gahod lang ka. Now sa future man gud pag nagpalit ka diri, tas naka times ka og 100 or times 25, then imong gi-risk ratio is 50%. Grabing risk na 50%. Ay suggest na ko ani pag naka future mo ang akong i-risk ng 5% below sa inyong fund, no? Yung capital diri like kanang 10 ako dollars USDT muna akong ikuan. So kag mayroon kay na dapat mo dili ihurot mo na gaston kag mga 5% ana. Kay naka times bitaw na mo dako gyapon na. Kay if dako kag ratio diri tas diri ka nakabay, for sure imong liquidation price maghatag na siya diri nga area rapid 9 to 20. So pag naabot niya to pak ligsan niya kani tanan nimong balance nimo abo mo na kita mong sunog, no? Pero sa spot di ka masunog. So mo lang na yung ganito sa spot. Kung mag-investor type lang ka, kuha lang mo as traditional investment, no? So dili ka palit. Palat na ka sa usaka, tapos baligya nimo if mo naog pa pod. So hold lang ka kay sa spot daghan kay pong ga-hold ron nga wala na ero. Nag-hold lang sila silang BTC way back 2017 kato nakapalit og $15 ang 1 BTC. $16 ang BTC. Naabot mo ito $19,000 ang 1 BTC way back 2017, no? Bata ko balog kato sila ga-hold gyapon hangtod doon. Alang silang mga wallet ano sa spot. So wala pa to sila build as long as nasa pa sa ilang wallet. Wala pa nila gibalik, gibaligya, gi-trade o no. Gi-hold lang nila. So nga na lang and kato lang gamayng tip para sa mga beginners and salamat.